Ato maminahon mga higalag, unsang ligasiya ha? Igipangutanas media ba nga unsa man nga ligasiya? Unsa may kuan? Atong paminahon may nanggikan mismo stig pamaba mga higala kay ug unsa iingon ni Claire gikan man gyud na may higalang BBM. Kay spokesperson man siya unya gikan man ay baruganan may higala sa baruganan sa way mga baruganan. May baruganan may higala sa palasyo. Kay tig pamabago na si Claire. Ang tanan ni sulti ni Claire, dili gyud na iyaha may higala ka ugalingon. Ngano man sumikad man na siyang trabaho nga usa ka tig pamaba mga kaigsuunan. Bullseye! Paminaw mo na sa radyo, unya katong nasa social media, tanawan ninyo. XFM Katropa! Right. President Marcos sa isang interview pa rin po sa Bloomberg, sinabi niya he's fearing that a former ally could undo his legacy and the gains of his administration. Maybe where is this fear coming from? And ano-ano pong gain or legacy ng administration ang posibleng ma-overturn in the event na bumaba na ang Pangulo sa pwesto? Una-una po, ang masasabi natin, ang Pangulo po ang nagpauna na makapagpaimbestiga sa mga maanumalyang flood control project. No? Hindi po biro sa isang Pangulo sa panahon ng kanyang administrasyon ang hahamon na imbestigahan ang lahat, pati na ang kanyang administrasyon at maaaring kanyang mga kaalyado para maipakita sa tao na hindi dapat inaabuso ang pondo ng bayan. Isa lamang ito sa maaari natin masabi na magandang ginawa. Unsa ng pa ba? Pangulo. Unsa pa? Hindi na ito malilimutan ng mga kababayan natin. At ang mga proyekto, nakita po natin, katulad po ngayon, ang mabilis na paggalaw, pagkilos ng Pangulo sa panahon ng nangyayaring krisis dito Alright. sa Middle East. Ayan. Ito po ang masasayang kung ang pipili nating leader ay hindi maipagpapatuloy ito naging mga gawain ng Pangulo. So nakakahinayang po talaga dahil baka mamayagpag muli ang mga hindi dapat na mamayagpag at makalimutan panagutin ang dapat na managot. Sa isang interview pa Alright. sa XFM Katropa! So, coming from the horse's mouth, ika nga. Let us listen to this and let us discuss this as Filipinos and nothing else. No more, no less. Okay? Ato ning isgutan, not because laban mong Sara. Ato na ipadapli na ninyong political kuan. No? We will discuss this. Or ato ni may galahataga pagtagad. Isip Pilipino nga nagtanaw sa kahimtang sa Pilipinas karon. Oo. Unsa man ta? Pangutana si Auntie Claire. Unsa daw may galay iyang ikasulti nga niingon si BBM mga katropa that the former ally could undo. Pwedeng matanggal, mawala tanan ang mga ligasiya nga ing gisugdan may gala aning bagong Pilipinas. Ang tubag ni Auntie Claire, di pangutana sa siya, unsa man nga mga ligasiya, tawa ultimo siya duharay ang mahatag. Ay! Ha? Ultimo mga igalatig pamaabas palasyo duharay mahatag. Noong sama mo. Wa mo laing mahatag diya. Ultimo tig pamaba may gala sa palasyo. Duharay mahatag niya may gala. Una, ang pamuno kuno ni PBBM sa pag-imbestiga mga higala sa korupsyon o sa flood control. The question is this, successful ba ang investigasyon? Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Or that investigation was made in order to cover up the real culprit mga higala? Bullseye! Bullseye! I'm just asking, no? Mga katropa, kasi nakita na to karon, mas init pa man ang isgutanan may gala sa impeachment kaysa flood control. Bullseye! Bullseye! Nagpa-duding rabas Trillanes, baga yung kagnaong may gala ni tawhana niya. Ay! Oh. Nagtuo kag di kumusukol og dating sundalo, makaihi man na og mga hangagit na sumbagay. Pariya nagtagom, di ba? Hagbong ko na display over mga higala. Ayaw ko underestimate ta bisag bubo ko ha kay
Wara bay, ha? Wara ba mga higalay, unsa ni? Dako nga makapuling. Pero din punta palabig pa dool-dool, kaya wa man po'y bulinaw nga nitukob og pating. Ay! Ang ato, ragyod mamuling, ragyod na mamuling. Anyway, balik na may gala sa itong iskutanan. Unsa man kuno nga mga ligasiya? Una, ang pagpaimbestiga kuno sa flood control. So my question is this, mga igala, siguro maupod ninyong pangutana, mga katropa. And even siguro ang administrasyon, ipangutana sa nila sa lang kaugalingon. Successful ba ni nga legacy ni? Oh, it was just made in order to cover up the real culprit, mga igala. Next sub-question or follow-up question. Seryoso ba ang gobyerno sa pagdakop, mga igalag pagpangita? Kang saldi ko? Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Napaak na nako niya kung dila murag nanagin ang libak nako karong panahon na, mga igala. Oh. Seryoso ba, mga igala? Or gituyo nila nga dili gyud, mga igala, makapatimaw si saldi ko aron nga dili mabutyag ang tanan. Ha? Makita man gud nato karon ang double standard, bay. Makita nato karon ang double standard. Even kini mga kongresista karon may gala nga aliporis ni BBM, dili ugok ang mga Pilipino. Ngano man, mga igala, sige kaingon ko na, let us discuss this out of politics. Dili tungod kay dumadapig mong saraon sabi atong isgutan isip Pilipino. Makita man nato ang lakang karon sa gobyerno. Pagka si Sara may galagisgutan dutan. Pagka impeachment ni PBBM, mga igala, wa pa katunga, patay na. Pagka kang Sara karon, mga igala, no? Wa pagani, mga igala, kaabot dito sa Senado nga maoy mo mga igala as court, no? O ang mga senador may galang mo imuak as the senator judges, sa level pa lang sa komitiba ni Luistro, mga igala, guilty na si Sara. Everybody is drawing conclusion. Pananglitan, mga igala, shall-en mismo, mga igala, is not a crime. And masabtani mo ba'y nga naman nga mutaas mo dako, mga igala, ang asset ni BP Sara. Naturalmente, ni dako ang sweldo kay from mayor to vice president. Like for example, ako pag nag-declare ko, mga igalag, wag ko anak kay di man ko, mga igalag taga-gobyerno, pero butang ta lang. I am from the government, mga igsoon. From being, butang ta sa DepEd, from teacher to, and then nahimo kang principal, mabala, makita, kuan ba ka? Matinga ba ka ganong ni dako man iyang salin? Natural kay na-promote. Natural kay na-promote, mga kaigsunan. And having salin per se does not constitute a crime. And having discrepancy na may kalain, natural may kalainan eh. Naningkamot sa siguro ng mga tawhana na may gala. Abogado sang bana, nasa na mahimo may igsoon. Bullseye. Bullseye. Kini may galang trabaho gani ni Ridon. Yung trabaho ni Ridon ba? Muranig silingan, mga igala, nga igtanaw niya sa iyang silingan nga, halang anong nakapalit mo na silang TV nga dako kaayo? Oh, nagsibu-shabu gid na sila ba? Mao na siya nga batasan eh. No? Mao na siya nga, very, exactly, mga igala nga batasan. So, sunod, mga katropa, again, sumpayan ako. Mubalik ko dito sa akong, para di ko masaag ani. Isip Pilipino, tanggalasan ng imong political color, pink, baka blue, whatever you have. Unsa ba ka, bahala ka diya. Pero tanawon sa nato kan karon, mga igala. Klaro mangud kaayo bay bisang pagpiyungan, no? Imminent kaayo, mga higala, ang disparity o ang double standard karon, mga higala, sa gobyerno nga gaimbestiga. Pagka si Sara dutan, pagka ka BBM, mga higala, way sa diretso. Di ba? Sa impeachment, mga higala, ni Sara, di pa day paigo, mga higala, nga mo deklara pa sila og kining sufficiency in substance, form and ground. Kay ila pa man gyud, mga higala, gusto nga i-cross-examine ang mga witnesses. Sunod.
Pag-abot ka BBM mga katropa, hook out pa si Abante, pero ang ending di ay mga higala, ilarang gipatay kadto mga higalang kining impeachment. Next. Kumpara na to mga higala, kinsay mas bugat-bugat nga mga witnesses or matawag na to whistleblower. Ramil Madriaga. Nga gusto nilang proteksyonan sa gobyerno kay delikado kunong kinabuhi. Who is Ramil Madriaga? Madriaga is a polluted source. Membros kidnap for ransom. And self-proclaim nga bagman kuno ni Sara. Nya ingon ni Sara, wa mi kailana. Ingon ang mga opisyal may gala sa BPSG. Wasan mi kailana. Do you think mga igala musugot si Sara, abogada siya. Abogada man na. Musugot siya nga mauban sa iyang grupo mga igala na idukit nga kidnap for ransom mga igsoon. Bullseye! Oh. Dili gyud siguro. Pero unsay makita nimo karon pinangga or di siguro di man pinangga but at some point mga igala dunay lying treatment or special treatment kang Ramil Madriaga pag-abot karon sa 18 ka mga sundalo, 16 ex-Marines. Una, and 2 ex-Army. Una, may gala, ila pang gustong patyon ang personalidad, no, by discrediting that they are not actually Marines. Og nag-profiling sila, og ilag yung nahibawan, na 16 kida ini may gala, mga Marines. Bullseye! Bullseye! Former Marines, mga katropa. O silang gihimo. Gipatawag nila sa NBI, gisabina nila baga kay sunan. Bullseye! Bullseye! Gi-appeal nilang abogado. Oh, gi-appeal nilang abogado mga kaigsunan. Oh. Ilang giimbestigahan ang gasulti. Wa nila imbestigahe kung sa tong unod sa gisulti. Ngano man, asa mga igala kisay gasugo, ombudsman. Kinsay ombudsman ron, Buing Rimulya. Unsa man is Buing Rimulya? Kalyado nga gipugos gyud mga igala nga mabutang diha sa pagka-ombudsman. Pinilit. And now you're telling us na iligasin ng gobyerno, ha? What legacy? Unsang legacy, ha? 20 pesos per kilo nga bugas. Asaman? Hindi mga senior, pati senior, di nakapalit ron kay pa-online pa. What legacy are you talking about, Auntie Claire? Sa kining investigasyon sa flood control. Oh. Naaba mo'y napapriso na Rebilla, sakripisyal. Ngano, si Rebilla ba ang main character when it comes to flood control? Kinsa man, si Martin. Oh, si Martin mga higal. Ano ang sabi ng ICI regarding kay Martin? Wala po siyang liability. Bungot sa ito'y. Is that your legacy? May pasponso Pilato kay siya pa mismo ng hunaw. Karon lahi pa may galas Pilipinas eh. No? Mismo ang gobyerno mo ay nagpahunaw nga. Panghunaw diri Mr. Martin. Wala ba yung makita ni Mos TV? Pero tingaming anong magsige kag pasaka og mga balaod nun. Wa daw kay tambong-tambong ingon si Tubi Tiangco ba? Wa daw ka makita di as plenaryo ba? Pero makita ka dito sa tindas, binuang ng inyo. Sama na. Pinood ba na Mr. Representative Martin Luther? Martin Luther na ba yun? Luther. L-O-O-T-E-R. Under your watch, under your leadership, nahitabo, nagsaking, sige butang na to, kay labot. Tugot limbong. Ilad-ilad. Butang na to, ay labot. Okay, labot. Pero imong committee chair, Committee on Appropriation Chairman, nga gisaligan ni mo pag-ayo, nga si Saldico, nagsaking na. Oh. Wala ba lang ka at least man lang command responsibility? Oh.
Ang ICI kinsay gahimo, BBM. Oh, naabay ICI may galaw, naabay independent gyud tinuod nga komisyon nga gigama o gimugna gikan mga higala sa gahom sa Congress, wala. Ang ICI namugna gikan sa order ni Marcos. So naturalmente mga higala nga kadto mga duol niya ay kung iduot yun to. Tagaan ta mog sample. Gipatawag sa kini mga higalang drama-drama nila nga investigation. Ang anak mga higala ni BBM, si Sandro Marcos. Ha? But before mga higala mo appear in public hearing, nag-request. Oh, galing nga good. Nag-request mga higala og executive meeting, separate meeting, private meeting. Because executive meeting means there are topics, mga higala, nga dili pwedeng isultis publiko. Ngano man? Bullseye! Kuya, wagod nimo. If appeal ka sa na implicate, appeal ka sa na panganlan, and then you are requesting for executive meeting prior to the investigation per se. Wala na imo ilaron mininyo patuhon mininyo ana. Nganong mahimo man to niya? Ngano kung dili ngang nagpahimo sa ICI iyahang amahan. Aril-aril, mayrag makilata nas Castro. Edwin Tabalina, morning katropang Arnel. Under sa bagong Pilipinas ni BBM, ang ligasiya nga gusto nga ipadayon ni Auntie Claire, ang tulo sipon ay kalain ana oy. May Satu Estrada, good morning. Good morning! Bro, Milan Ulog, hindi inaabuso ang pondo ng bayan, baka namayagpag unsa kuno? Mao na lagi. Si Jin Uyanggurin, taga train sa Mindanao, ang ligasiya unta ni BBM kanang subway sa Manila, si Digong naningkamot para masugdan, pati NSCR Railway, si BBM wala. Tanan niyang gipadayon actually mga higala. Isugda ng Digong. Gipangangkon bitaw na niya. Kanang ultimo tong tulay bitaw ba galas bukana. Giangkon ba yato niya? Apil datos mga ligasi. Wasan siya mo ingog kang Digong? Sa may gihatag ni Ginoo ko. Kamo ko na be, tabangi ko na ko ninyo huna-huna. Merlin Herbosa, ang legacy sa pagpangangkon sa Bukana Bridge, dayon pagpamutbot sa ingon ni Attorney Kaufman nga si Pres Marcos is a liar. Mauna. JR ang legacy unta ni BBM sa Mindanao kung gipunduhan ang budget ang Mindanao Railway, wala ay gitanggal to lugos magay ng Davao Samal. Unya kanang Davao Samal ayaw sa ginyo naghumana karon, ayaw sa muhangyo kita taga Samal, agwanta law sa mo. Ha? Agwanta law sa mo taga Samal kay lisod kay nagmahumana karon. Kay bao man gyud mong kadugay na ng battle mga higala. Dugay na kaayo na mga igsoon nga hangyo sa mga Samaleños diha sa Island Garden City of Samal nga matulayan. Dugay na kay nabay. Pila na ka presidente ang nanglabay. Panahon ni Digong bay napunduhan ra gyud. Namugna ra gyud ang kasabutan may gala tali sa China o Pilipinas nga himuan gyud nagtulay diha mga igsoon. Delikado man na may galag mahuman na karong 2027. Kaya maagian na may gala, of course, ang mo kat sa ribbon na anabay si BBM. Niyang kuno na sa na niya. Nya di na siya mauwaw katropang Arnel. Wa man ay uwaw. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.